Maayong gabi sa tanan mga igsoon. Before ta maato sa pulong sa Ginoo mga igsoon, ampo ta. Yes Lord, hallelujah Jesus, dalaygon ka ning takna sa kadaghion. Salamat to Dios nga ikaw Ginoo nagahiusan usab kanamo Ginoo Jesus Lord God. Salamat sa imong yuan tagpo sa namo nga kinabuhi. Salamat Lord sa among pagpadayon ni nga Zoom Bible Study Ginoo. Dayon kami nanugyan sa mong kagalingon diha kanimo. Nagaila sa mong kagalingon nga kung wala ikaw gid may mahimo. Lord God, salamat nga ikaw Ginoo kanunay giya og timaan kanamo Lord God sa imong mga pulong ug kami nagampo Ginoo nga imong Holy Spirit imong ipakanaog diri kanamo may mag-abli sa mga salabutan sa mga kasing-kasing. Din Lord God, amo gyud nga masabtan pa gyud imong katuyuan diri sa mong kinabuhi. Salamat Lord nga imong pulong Ginoo maghatag kini namo dugang kaalam hibalo diha gayud Lord God sa pag-alaga diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw ang kapanalangin usab sa tagsa-tagsa kanamo karon Lord God asa man nga lugar Ginoong Hesus na imong makatawhan Ginoo. Salamat nga imong panalanginan, imong proteksyonan Lord God ang matag-usa kanamo karon bisan sa among mga connection Lord God sa internet. Salamat Lord ikaw hatag ni maayong o tin-aw klaro nga connection Lord God sa matag usa namo Lord God aron kami Ginoo uh, aron kining magmalampuson kini Ginoo kining Zoom Bible Study Lord God pinaagi lamang diha kanimo Ginoo. Salamat Lord among gisalig lamang kanimong tanan kaya lamang sa gamhanan ngalan ni Kristo Jesus among Ginoo. Amen. Amen. Ayong gabi sa tanan mga igsoon. Maklaro ra ba akong tingog mga igsoon? Medyo hangin-hangin gyud diri sa bukid mga igsoon. Hinay atong connection. So sige lang, wara ginitugyan sa Ginoong tanan mga igsoon. Ano ta maabli mga igsoon sa Book of Ephesians chapter 2 mga igsoon. Sugod ta sa verse 1. Atong basahon ang pulong sa Ginoo dinhi. Ephesians 2 verse 1. Ang pulong sa Ginoo kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagka makasasala. Isunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamahanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga mispil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas una-una. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Pandako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga niadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapi niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo sanglit dili man kini bunga sa inyong mga pagpaningkamot. Bunga sa inyong paningkamot. Mabinuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So diya lang ta mga igsoon. So dini nga sa verse nga atong gibasa karon mga igsoon. Uh, Nagpainumdum diri nato mga igsoon si Apostol Paul
Apostle Paul sa atong kinabuhi mga igsoon, iyang gisulat dinhi ang atong kinabuhi sa wala pa ta diha sa Ginoo, ug iya sa dinhi nga gipakita diri nato mga igsoon ang mga butang nga gihimo ni Ginoong Hesus aron kita nga diin kita mga igsoon gihatagan gyud og privilege diha sa Ginoo aron makaduol gyud ta diha sa Ginoo, makaila pa gyud ta sa Ginoo maayo. Amen. Diha mga igsoon makita nato nga di kaniadto kuno mga igsoon sa wala pa ta diha sa Ginoo, we are dead. Amen. Patay kuno kita mga igsoon tungod sa atong pagkadautan o sa atong pagka makasasala. Tinuod na igsoon nga kaniadto sa wa pa ta diha sa Ginoo, ang atong kinabuhi mga igsoon weak. Ang atong kinabuhi walay dili ni siya makasense sa mga butang nga iya sa Ginoo, patay o dili makabuhat sa bisan unsa nga makapahimaya sa Ginoo. Din mga igsoon ang mga butang nga diha sa pulong sa Ginoo nga iyang gustong ipabuhat dili nato mabuhat. Amen. Tungod kay patay kita sa espiritu. O sumala pa diha mga igsoon sa mga gipangsulat ni Paul, ang mga butang nga angay natong buhaton di nato mabuhat. O ang mga butang nga dili angay natong buhaton mao'y sayo nato nga buhaton tungod kay patay kita tungod sa mga butang o sa mga sala nga atong ginahimo mga igsoon. Amen. So ang atong kinabuhi sa wa pa ta diha sa Ginoo walay direksyon, walay paglaom, wa gyud chance nga makaduol diha sa Ginoo tungod kay naulipon ta sa mga espiritu nga nagmando kuno ning kalibutana nga sa mga tao o sa mga espiritu nga may uh, gitawag ta mga igsoon espiritu nga miulipon sa mga tao nga misupil sa Dios. O kaniadto kitang tanan sumala pa diha sa verse 3 kaniadto kitang tanan sama kanila. O ingunana gyud ang atong kinabuhi. Ang atong kunong kinabuhi nagkinabuhi kuno kita sumala sa tawhanon natong mga kailibgon. O puro ra sa unsay gusto sa ato ah, ang atong kaugalingon nga pagkatawhanon o tawhanong kailibgon o mga pangandoy sa mga lust of the flesh nga mao'y atog yung gisunod. O mao to ingon diha ni Paul mga igsoon tungod ni ining mga butanga kita gikaligut-gutan sa Ginoo. O gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. O bisag unsaon natugduol diha sa Ginoo dili gyud ta makabuhat, dili gyud ta makahimo tungod kay naa sa ngagsigig hawid nagpugong ug nagbabag sa atong pagduol diha sa Ginoo. Amen. Mao na mga igsoon. So ang atong kinabuhi ako nagingon wala gyud chance nga makaduol diha sa Ginoo o di wa gyud kahigayunan nga makapahimuot diha sa Ginoo apan salamat Ginoo mismo nangita og pamaagi. Amen. Nangita siya og solusyon sa atong mga problema, sa atong mga panginahanglan, sa atong mga tinguha nga di nato mabuhat. Nangita siya og solusyon diin iyang gihatag diri nato ang iyang bugtong anak nga mao si Kristo. Amen. Aron bayad, aron mahimo tang aron ang ma-reconcile kita diha sa Ginoo o gingon diha mga igsoon tungod sa dako sa ihang kaluoy ug gugma. O nga kaniadto kuno bisan kaniadto patay ta sa atong mga espiritu tungod sa atong pagkadautan gihatagan tag chance sa Ginoo nga iyang nagibanhaw ta niya. O nahimo tang naata sa pagkabinanhaw bitaw nga kinabuhi tungod sa grasya ni Kristo Jesus mga igsoon. Tungod sa kamatayon ni Kristo Jesus
ang atong mga weaknesses, ang atong mga kaluyahon, iya ning gilig-on mga igsoon. Ihatang gihatagan sa gahom sa balang espiritu aron ang atong kinabuhi makorrekted. Amen. Aron ang atong kinabuhi o makahimo ta mga igsoon sa mga butang nga gustong ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Atong kinabuhi, ako nang gingon mga igsoon, unsa ni atong mga weaknesses kaniadto, kining mga butang nga mga salawayong butang, mga buhat, amen, manggawas tong baba atong mga linihukan o sama nang dili ta mapasalamaton sa Ginoo, dili ta matinumanon sa pulong sa Ginoo. Mao to mga igsoon ng hinungdan nga iyang gihatag jud o gibayran kita niya mga igsoon sa dako kaayong bayad nga mauna si ang dugo nga gipaagas ni Kristo Jesus didto sa cross sa Kalbaryo. Ang iyang tuyo aron nga makabuhat kita sa mga maayo. Amen. Sanglit ang ang kaluwasan dili man ni by works, dili man ni siya pinaagi sa ato ang pagtrabaho nato, kundi grasya man na sa Ginoo nga igsoon. Pero sa kalibutan mga igsoon magbuhat og maayo aron maluwas. Pero karon igsoon naata diha ta naata ni Kristo Jesus, uh, gidawat nato ang kaluwasan daan. Ben gihatag atong gidawat sa Ginoong Jesus aron makabuhat ta og maayo. Amen. So bali ang kalibutan magbuhat og maayo ang ilang pamaagi aron kuno makaduol diha sa Ginoo aron maluwas ang kalag. Pero mga igsoon, dinhigis sulti ni Ginoong Hesus mga igsoon nga ang sulti ni Paul dinhi gihimo niya kining tanan aron makabuha ta og maayo. Amen. So wa gid tay mahimo kung wala ta ni Kristo Jesus. Kung wa si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, di ta makahimo sa mga butang. So mao ni ang tuyo nga makabuhat na kita sa mga maayo nga kahimutan sa Ginoo ug mao gyud ni plano niya sa kinabuhi sa tao nimo ug nato nako mga igsoon. Amen. Kinabuhi nga kining gihatag niya nga kinabuhi mga igsoon way katapusan o kinabuhi karon gihatag ni sa Ginoo diri nato gipahulam ni sa Ginoo aron ang atong kinabuhi diha mapakita mga igsoon unsa si Kristo Jesus sa imong kinabuhi. Una ang kinabuhi nga iyang gipahulam diri nato ato ning ampingan igsoon. Amen. Atong pasudlon si Ginoong Hesus, ato pagyong himamaton, ato pagyong ilailahon si Jesus sa atong kinabuhi. Sanglit gibanhaw naman ta sa Ginoo. Amen. Dili kay Christians ta nga di gyapon makita si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Pero ang gusto tumong ni Ginoong Hesus nga kinahanglang masayod ta. Amen. Nga naa na ta diha sa Ginoo, ilawom na ta sa grasya sa Ginoo. Naa na nato ang kaluwasan, naa na nato ang kahimuan mga igsoon. Umaw ni mga igsoon nga kining kinabuhi nga kadiyot ra kaayo ato gunong ako ato gid kunin ni siya mga igsoon nga ipagamit para sa kahimayaan sa Ginoo. Amen. Parehag usa ka butang nga imong ipahuwam anang tawhana. Kinig uli niya dili na mao, guba na kaayo. Unsa may imong bation nga ikaw may tag-iya sa usa ka butang. So di jud ka masuko ka, amen? Dismaya ka igsoon. Na inig uli niya sa usa ka butang imong gipahulam, guba na di na mahitsura mga igsoon sama sa imong pagpagamit niya. So mao po na ang kinabuhi diha kang Kristo Jesus nga gihatag ni sa Ginoo aron iyahang pagagamiton. Amen? Nga diha ang atong kinabuhi nga atong gigamit niining kalibutana suon. Atong ning gigamit sa purpose, subay sa purpose nga gidesign sa Ginoo sa imong kinabuhi. So mao na mga igsoon unsaon pag-ila nga nagsubay ta sa purpose sa Ginoo. Makita diha mga igsoon usa sa pamaagi nga sa pagpakita mga igsoon nga ato ning gipagamit para sa kamayaan sa Ginoo
Number one diha ang imong gustuhanong kinabuhi naa gyud na ang bunga. Amen. Naa gyud na ang mamunga gyud na ang imong kinabuhi. Mao gyud na yung mga ebidensya nga ang imong kinabuhi nga gipahulam sa Ginoo imo ba ning gipagamit para sa Ginoo igsoon. So mao na nga diha mo manifest mga igsoon ang bunga sa Espiritu Santo. Kung na ang Holy Spirit dire nato makabuhat ta o na mo resulta ni o naa ang mga bunga sa Holy Spirit mga igsoon nga naa diha gisulat sa Galatia. Amen. Diha na sa imong kinabuhi wala di na nimo makita sa kalibutan kundi ang kalibutan na makakita niya ng mga butanga tungod nimo, tungod nato nga wa nato usiki, wa nato gunuba ang kinabuhi. Kay sumala pas pulong sa Ginoo ang muguba sa iyang templo pagalaglagon man sa Ginoo. Mao na nga atong kinabuhi mga igsoon mintras buhi pa ta. O ato ning himuon nato nga mao ni siya ang templo sa Dios. Amen. Mao ni galamiton sa Ginoo, mao ni ang channel sa Ginoo, mao ni ang sandayungan sa Ginoo, mao ni mo extend sa iyahang hugma sa kalibutan mga igsoon ang imong kinabuhi o ang imong kaugalingon o na nga ah, mao na ebidensya igsoon nga naa diha namunga ang imong kinabuhi ug mao na igsoon ingon si Jesus dito sa John nga ah, kinahanglan mugunit gyud ta sa tinuod magpabilin gyud ta mga igsoon diha sa punuan nga mao si Ginoong Hesus di gyud ta mobulag diha sa Ginoo igsoon. Amen. Ilhon gud nato sa atong kinabuhi kung wala siya wa gyud tay mahimo mga igsoon. So mao na ang kinabuhi nga atong nabatunan diha sa Ginoo kinahanglan mahimo na siyang living testimony aning kalibutana. Mahimo na nga panig-ingnan aning kalibutana. Maghimo ni siya impact sa imuhang sitio, sa imong barangay, sa lungsod nga imong representahan ang imong kinabuhi. Tungod sa mga ebidensya sa gahom sa balang espiritu o sa bunga sa Holy Spirit nga iyahang ah, gipakita diri sa atong kinabuhi. Mao na mga igsoon ah ah, kinahanglan magsubay ta sa pamaagi sa Ginoo. Ang mamunga nga atong kinabuhi kung sa panday pa gamitan ko na natog linsa igsoon. Amen? O ang linsa o ang plumb line igsoon tuntun mao na siya gamiton igsoon ron. O pagpakita nga naa nagsubay pa ka ni align ba ka sa sakto igsoon. Amen? Mao na igsoon ang atong linsa, ang atong sumbanan pattern nato sa kinabuhi mao na si Ginoong Hesus. Naata diha sa pulong sa Ginoo, naa na sa iyang pulong. Dili gyud ta masaag kung magpabilin ta sa pulong sa Ginoo. So nakabaton tag realignment sa atong kinabuhi tungod kang Kristo Jesus. Mo na kinahanglan gyud nga linsahan gyud ang atong kinabuhi o makasugat tag mga pagsaway, pagbadlong sa pulong sa Ginoo. Apan di po kakasugat ana kung di nimo kabon ang pulong sa Ginoo. Di sad ka katubo kung dili ka maka-experience o mga ingunana igsuon. Tumo na ang imong kinabuhi, the purpose of your life is to bring impact sa atong palibot. Mo na naaayong mga binuhatan. Nahimo tang lights of this world. Amen? Nahimo tang suga o iwag sa atong palibot nga grabe na kangitngit, grabe na kangilad. O apan ang imong kinabuhi ka Kristohanon ka, nagbasa ka sa pulong sa Ginoo o nagtuman ka sa iyang kabubuton, nisanong ka sa iyang pagtawag mga igsoon, nahimo kang lights. O iyahang gibutang diyang dapita. O sa example na sa atong mga leaders mga igsoon, mura kuno tag parula sa isla. O kita mo parula sa isla mga igsoon. Utangan gyud na og suga magabi mo kidlap-kidlap na siya. No. Aron ilhanan nga dihang dapita bahura na siya, mabaw ng dapita o isla na siya diha. Aron ang mga biyahe di sila masangad, di sila mapunta ang dapita, makabantay sila mga igsoon. Amen. Muna nga mausad na sa atong kinabuhi ikaw gibutang ka diha sa Ginoo. Aron ang mga tao makakita, amen, sa ilang sayop
Amen? Aron ang mga tao makaila sa Ginoo, makaila kang Kristo Jesus nga ang mga butang nga ilang gihimo ng mga salawayong mga butang, makorrekted ang ilang kinabuhi tungod nimo. Amen? Nga nahimo kang light of this world. Nga ang mga tao dili manginahinay pangambak ngadto sa kalayo sa impyerno. So, ang tao nga bisan na siya nagkinabuhi, o bisan ang mga tao na nagkinabuhi diyas kangit-ngit, tungod nimo, tungod nato mga igsoon nga kinabuhian nato mga igsoon ang atong pagka isip gibanhaw na diha sa Ginoo mga igsoon, nahimo kang lamparahan. Amen? Nagpulaw ka tungang gabi, bisan naa ka sa kalibutan mga igsoon nga puno sa kahugawan mga igsoon, pero dunay tao diha nga mao ikaw nga nag-intercede anang mga tawhana. Amen? Nga nag-ampo anang mga tawhana. Tuna pa mga tao nga nagdeklarar og kaayuhan dihang dapita. Amen? Dunay mga tao nga nag-declare og goodness sa Ginoo, taliwala sa iyahang nakita nga bisan pag grabe na kadautan mga igsoon. Sumao na usa na kabutang igsoon kaong gipasabot og mga maayong buhat. Atong mabasa dinhi mga igsoon sa verse 4, apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kit niya uban kang Kristo. Pagkanindot dahil mga igsoon sa gibuhat sa Ginoo, sa gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga kaniadto patay kuno kita sa espiritu. O hindi ta mo bati og mga butang nga sama sa gibati ni Jesus aning kalibutan na kaniadto, apan salamat sa Ginoo nga nakabaton tag kaluwasan. Siya naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. O gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapi niyang grasya diha sa kaayo nga iyang ipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi kasa sa Dios. So verse 10, ingon sa dinha, mga binuhat kita sa Dios o mga hinimo ta sa Ginoo o mga galamiton ta sa Ginoo. Why tao aning kalibutan na why Kristohanon nga naluwas, nga walay purpose, nga why gamit kundi matag usa nato mga igsoon, usa sa rason nganong giluwas kita mao gyud na ang pagbuhat sa maayo aron makabuhat ta og maayong mga butang nga maoy iyang tuyo kuno alang kanato. Amen? Tumaw na mga igsoon sa rason nganong giluwas ta sa Ginoo, to preach the gospel. Oh, mao sad na maayo nang butang igsoon nga imong giwali ang maayong balita, imong nakaila og Ginoo ng tawhana tungod sa imong kinabuhi. So mo na mga igsoon, importante kayo nanglan makasabot ta mga igsoon nganong naluwas ta. Amen? So diha sa 1 Peter 2 verse 9 igsoon. Uno Pedro 2:9 mo dinhi mga igsoon. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Tawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Mao ni mga igsoon. Uh, Tawag tanhi og mga piniling katawhan, mga harianong pari. Mao na mga igsoon. Ingunana ta sa mga igsoon. Why
Huwag makaingon nga yamot ko o unsa diha yung paglantaw sa imong kaugalingon. Pero hinumdumi igsoon nga gipili ka sa Ginoo. Hinumdumi nga diha sa Ginoo at sa atubangan sa Ginoo harianon ka sa iyang atubangan. O unya ingon diha balaang nasod the nation. Tauhan nga gipalaan sa Ginoo, tauhan nga gihimong blameless sa Ginoo. Gipili kamo sa Dios aron maiya o ang Ginoo gyud may unay. O siya nipili nato. Amen? Pili man kita nipili sa Ginoo. Kung dili ang Ginoo gyud mo nagpili nato mga igsoon. Aron maiya o kahibulungang buhat sa Dios. O mao ni didto mga igsoon sa atong gibasa sa Ephesians 2 verse 10 aron magbuhat ta maayo. Unsa may gihimo ni Ginoong Hesus mga maayong butang. Amen ba mga igsoon? O ang mga maayong butang nga gihimo ni Jesus ato sad ning isangyaw. O aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Buhat man to sa Ginoo. So mao ni ang rason nga nung giisip ka sa Ginoo nga harianong pari, piniling katawhan, balaang nasod aron to preach, amen? Aron sa pag-clear, aron sa pagsangyaw sa mga maayong buhat, kahibulungan nga mga buhat sa Ginoo. Unya yung siya gitawag kamo niya gikan sa kangitngit. O ang atong kinabuhi na naglakaw kaniadto sa kangitngit. Wala diha nagsubay diha sa kahayag. So wa patad diha sa Ginoo. Paingon diha gidala kita niya sa gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. O diha sa iyang kahayag gidala kita sa Ginoo mga igsoon. O unya ingon siya sa verse 10 kaniadto dili kamo katawhan sa Dios. Apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios. O kaninyo apan karon gikaluy-an na kamo. So mao na atong trabaho so nga ang mga tao makahibalo nga dunay Dios kumilagroso. Amen. Naay Ginoo nga muayo sa atong mga balatian. Mao na ang mga kahibulungang buhat. Amen. Mao na ang gospel mga igsoon. Mao na nga gusto sa Ginoo nga masayod ang tao nga naapay hope aning mga tawhana. Naapay paglaom nga makaila sila sa tinud-anayng provider sa mga nanginahanglan nga makaila ang mga tao makabaton silang panglaom ang mga taong hopeless mao man ang mga tao karon sa atong palibot hopeless bagulbol o naguol sa sitwasyon sa panahon sa mga sa ekonomiya mao man ni imo madungog bisag asa ka mo adto mga igsoon puro maimo madunggan pero giluwas ka sa Ginoo mga igsoon aron sa paghatod sa mensahe sa Ginoo aron sa paghatod sa gospel sa Ginoo sa kaayuhan sa Ginoo nga ang Ginoo dalangpanan siya sa tanan nga nabug-atan. Amen. Siya, this is the good news mahitungod kang Kristo Jesus nga gusto sa Ginoo nga mailhan siya sa tanang tao. Nga ang Ginoo mo ayo og mga balatian. Amen. O sad-asa karon mo adto mga igsoon. Dunay mga tao, dunay gipamatis lang lawas. Halos tanang tao, dunay mga gipang-maintain silang lawas. O ang mga tao nabugatan na problema, kita sila sa ilang sitwasyon. Daw susama silang makita dia cellphone, babalaka sila, mag-uol sila mga igsoon. Pasalamat sa Ginoo nga naa ka. Amen? Gigamit ka sa Ginoo igsoon. Aron sa paghatod sa iyang pulong nga naghatag og kaayuhan igsoon. Naghatag og milagro sa ilang kinabuhi nga pinaagi sa pagsulti ni pulong sa Ginoo daw na provided ang ilang panginahanglan igsoon. Amen. Mao na nga mao ni purpose nga igsoon nga nung giluwas kas Ginoo aron usab Kristohanon ka nga nagsika. Amen. O nagkaaw ba na gusto sa Ginoo nga diha sa kung asa ka nahimutang karon nga simbahan so gusto sa Ginoo
nga niining mga panahona magpagamit ka sa Ginoo. Amen? Na di na ta atong kinabuhi na pabug-ata sa simbahan, dili ta mahimong uh, si tawag kanang mahimong stumbling block sa simbahan, kundili imong kinabuhi na himo ning good testimony sa mga tao, mga igsoon. Una, sa imong pagkahibalo sa imong purpose. Una, samara mga igsoon ang mintabang tagbugsay aron makatawhan sa Ginoo mga igsoon makaabante diya sa unahan. Amen? Mao na mga igsoon ang atong kinabuhi galamito ni sa Ginoo. Imong tan-awon mga igsoon sa nahitabo katong nakabasa mo ato mga igsoon katong istorya sa The Good Samaritan. Amen. Atong tan-awon sa Luke 10 verse 30. Naingon din ni Maigsoon sa verse 25, Lucas G25. Unya may duo lang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Jesus. Nangutana na siya magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag kaniya unsa may giingon sa kasulatan ug giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Tubag sa Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Pan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong. Busa nangutana pagayod siya kang Jesus. Kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Jesus mitubag may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ng usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, tan-aw siya sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Panang usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dawlana ug nahiagi sa tao nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tao naluoy siya, miduol siya kaniya og gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod adto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Pagkaugma pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, atiman na siya ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon karon, sa imong hunahuna kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isig ka tawo sa gitulisan ang tutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Amen. Makita na to dinhi mga igsoon nga dunay tulok klaseng tao mga igsoon. Amen. Nag-example ni Ginoong Jesus, nagipaagi niya sambingay mga igsoon nga diha usa ka tawo nga gikan sa Jerusalem nga gibanhigan, gitulisan, gihubuan nila waag kwarta tanan mga igsoon nga ang murag na naa sa sitwasyon ba nga 50-50 nga sitwasyon. Amen. Pero dunay duha ka klaseng tao nga mo'y nakakita og una. Amen. Ang una kinsa man to, pari ang miagi pero iya harang gitan-aw. Amen. Paargid niya wa siya gibuhat mga igsoon bisa na lang og pag
padaplin atong tawhana mga igsoon. Oh, pero ay kaduha mga igsoon mao gyapon. Mao sama sad sa iyang gibuhat. Ug katong Levites o katong pare, hibaw kita mga igsoon nga naa na nag-alagad tas Ginoo sa karaang panahon, amen. Mura na to mga Christian to sila. Pero wa sila manumbaling sa panginahanglan natong tawhanan nga himalatyon. Himatyon na mga igsoon. Oh, wa sila manumbaling nga nga unsay mahitabo atong tawhana, buhi pa baka to siya. Wa gyud. Amen. Pero dunay tao nga wa gani gingalan diha. Wa makailas Ginoo nga igsoon, pero nibati siya kaluoy. Amen. Oh, salamat sa Ginoo mga igsoon nga nga nibati siya, ibaw siya mga igsoon sa need gyud atong tawhana na kung dito niya tabangan, dito niya ikarga sa iyang hayop, dito niya dadon og tambalanan, dito niya happy ang first aid niya mga igsoon, mamatay gitong tawhana. Amen. So ang atong kinabuhi na Kristohanon, kinahanglan ato gitong himuon atong bitaw di na to himuon bitaw nga kung gihimo sa unang duha ka tawo nga nakakita na ato rang pasagdan. Amen. Nay mga tao sa atong palibot mga igsoon nga nanginahanglan sa kaluwasan ni Ginoong Hesus, nanginahanglan sa kaayuhan, nanginahanglan sa pulong sa Ginoo. Ug kahibaw gyud ta mga igsoon nga kanang mga tawhana ug di nato sangyawan sa pulong sa Ginoo, di nato sila ampuan o di nato sila ma-reach out mga igsoon, posible gyud nga mangambak na sila sa linaw nga kalayo sa impyerno. Amen. So angay natong suhiron o sundugo nato ang usa ka Samarianhon mga igsoon nga ang iyang kasing-kasing naagyod ang pagpakabana. Amen. Naagyod ang pagpakabana mga igsoon. Diin mga igsoon naagod to siyang nauna kining tawhana posible nga kining tawhana igsoon kung di nako ni dadon o di nako ni tambalan tingalig maora ni gisaligan siyang pamilya. O tingalig maora ni siya naa ni mga anak, naa ni asawa. So wa niya biyae, wa niya lungi mga igsoon hangtod na pahimutang tong tawhana. Amen. Mao to mga igsoon nga ah, iyahang giatiman. Amen. So atong kasing-kasing gusto sa Ginoo nga dunay pagpakabana sa mga tao. Daghan kitang mahimamat matag adlaw. Daghan tang mga tao nga naara sa atong palibot nang paabot sa pulong sa Ginoo. Na kung di nato nasultihan, posible nga moambak na kinahanglan na ate kasing-kasing nga kung ato ni silang ma-reach out, posible nga kining tawhana mahimo sa ning kahayag sa iyang palibot. Nga kining tawhana kung ako ning sangyawan, tingali daghaning pamilya, daghaning mga igsoon sa ilaha nga makaila po diha sa Ginoo. So mao to'y nahitabo mga igsoon nga tung duha ka tawo, Christian to, men, mga naato sa Ginoo pero way pakialam igsoon. Wala diha, wala ang fruit of the Holy Spirit. Wala. Nahimong hopeless tong tawhana, tong himatyon tungod kay gipasagdan ra nila mga igsoon. Pero salamat sa Ginoo nga dunay tao, amen, nga mi mi duyog sa pagsulay atong tawhana mga igsoon. Oh, iyang giampuan, iyang gihunaran ang samat, iyang gilimpyuhan, iyang gisiran sa pulong sa Ginoo, iyang gidasig ug nabuhi mga igsoon. Praise God. Amen. So mao na gusto sa Ginoo nga mahimo tang responsable nga mga Kristohanon. Di ra kay passive ra ta, kuntinton lang ta simba matag Domingo, human balik na punta sa kalibutan, why pakialam sa church, why pakialam sa simbahan. Una unsa na why pilapil pag-ampo para simbahan sa mga katauhan sa Ginoo o sa mga tao sa atong palibot. Amen. Pero unsa ka ang usa ka Samaritan mga igsoon taga-tunggod Samaritan, he is very responsible. Amen. Kabalo siya mga igsoon nga di na mabalik ang kinabuhi. Kausara ning kinabuhi mga igsoon. Amen. Iyang reach out, iyang ipaila, si Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi. O
Hibaw siya sa unsa ka precious ang kinabuhi, mga igsoon. Di mo tan-awon dito sa Luke yapon, mga igsoon. Kung dunay tao maluwas, dunay sa ka tawo maghinulusol, mas-save diya sa Ginoo. Ang kalangitan magmaya, men? Ang kalangitan magkumbira sila tungod lang sa usa ka kalag nga miduol sa Ginoo, nangayog pasaylo sa Ginoo. Oh, tingunana na mga igsoon. Gusto sa Ginoo manumbaling ta, amen? Kinahanglan na pabilin ta sa purpose sa Ginoo. Nganong gitawag ta, nganong naluwas gid ta, amen? Nga wa na lang gid ta pasagdi sa Ginoo, gi-reach out gud ka sa Ginoo. Amen? Aron ikaw mahimong kahayag, aron ikaw mahimong iyang galamiton, aron ikaw mahimo niyang kamot o tiil, mga igsoon, sa paghatod sa pulong sa Ginoo. Amen? Una, ang purpose nato, mga igsoon, gusto sa Ginoo nga masabta nato ang purpose nganong naluwas ta. Amen? Tao nang gingon ang kalibutan hopeless. Ang mga matarong na way lain naara gyud sa simbahan sa Ginoo. Ang paglaom aning kalibutan naara gyud sa simbahan, naara gyud sa mga katawan sa Ginoo, kumubuhat sila sa mga butang nga gusto sa Ginoo, mao ni ang pagwalis sa ayong balita. Unayaw ka discourage, mga igsoon. Amen? Ikaw ra diha. O, dunay mga tao, mga igsoon, ay kahadlok. Ayaw kahadlok, mga igsoon. Kadungog kag panghulga o baharan ka o unsa diha ilahang ipang sulti nga dili maayo. Okay, Christian ka, pero ang tao nahibalo sa iyang purpose, di ko na mo atras. Amen? Ang taong nahibalo sa iyang purpose nganong gitawag siya sa Ginoo, di ko na mo backslide, mga igsoon. Amen? Mao nang time nga muhapa na sa Ginoo, muduol na sa presensya sa Ginoo, mga igsoon. Mo na nga karon, igsoon, ato hinumduman, no, atong sulod ka, ipasulod kanunay sa atong una-una kasing-kasing nga duna kay purpose. Amen? Sa pag-pray sa mga tao, kaila ka pinsay mo kauban diya sa Ginoo. Diyan na mo bati ta, mga igsoon, dunay kauban nato diya sa Ginoo nga pila na ka Domingo din nato ikita, kinahanglan natin pagbati. Asa na kay to siya? Di mo nang iampo, mga igsoon. Di nato di sila pasagdan. Amen? Di nato sila talikdan ra. Nato mo gid ang kinabuhi. Wa mo gitoy ayo tawhana dili. Kaila tos Ginoo, kay naay purpose Ginoo ato, mga igsoon. Amen? Ikaw gamiton kas Ginoo. Nahlan masayo ta unsa ka precious ang kalag tubangan sa Ginoo. O, nalay ko ng Dios. Sa mga na, mga igsoon, kita mo'y giya aning mga tawhana. Kita mo'y mugayad aning mga tawhana, mga igsoon, nga di sila mahilayo sa Ginoo. Nga dili sila mangambak ngadto sa linaw nga kalayo. Amen. So, mo ni, mga igsoon, ang purpose dito sa Ginoo, dito sa Ephesians 2 verse 10, kung basahog balik, mga igsoon. Gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo. Mao ra gyud na, mga igsoon. Wa kita suguas Ginoo aron maghimo tag kagubot simbahan. Mahimo tang salawayon sa atong katilingban. Di gyud na mo imong purpose. Amen. Ang purpose sa Ginoo nga nung giluwas ta aron matuman ang iyang katuyuan aning kalibutan. Kubata, mga igsoon, aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Hallelujah, Jesus. Ampo ta, mga igsoon. Dalaygon ka amahan ining takna sa pagkabiyon. Salamat, Lord, sa iyong pulong karon, Father God. Salamat sa iyong pag-reminder kanamo, Ginoo. Salamat sa kaluwasan nga mga dawat, Lord. Bisan pa man, salamat, Ginoo,
Ikaw magagamit sa matag usa ka namo Ginoo. Isipin mo mga servant Lord God, paghatod sa imong pulong sa pagdasig sa mga tao Lord God. Salamat Lord nga tabangan mi nimo Ginoo nga dili mi mahilayo diha kanimo Lord God. Di mi mahilayo sa imong purpose. Kundi Lord God, salamat Lord nga mahimo mi kaabag sa imong simbahan. Mahimo mi mga responsable nga mga tao Ginoo nga dunay pagpakabana, dunay kasing-kasing Ginoo sa mga tao, sa mga kalag Lord God nga naa sa among palibot Ginoo. Salamat Lord. Manalangin ni karon na mga katawhan Ginoo bisan na naa sa mga kabugnaon, naa sa mga kaluyahon Lord God, naa sa mga problema. Salamat Lord. Ikaw ang among paglaom, ikaw ang Dios nga mo provide sa tanan namong mga panginahanglan amahan. Salamat Lord. Padayon ikaw magapanalangin sa mga katawhan nga niya karon Ginoo. Among gipray Lord God ng imong tagbuo ng mga panginahanglan Lord. Salamat Lord nga nakakanunay nagaayo sa mong sakit ug mga balatian Ginoo. Salamat Ginoo nga sa tanang mga panginahanglan Lord, ikog ka mo palyar Lord God. Ikaw kanunay faithful Lord God nga mo provide sa tanan namong needs Lord in Jesus name. Salamat Amahan, panalangin ni Lord God ang mga pulong among nadungog karon Ginoong Jesus. Salamat Lord, imo kining gisiluyuhan Lord God sa mga kinabuhi. Dalaygon ka, salamatan ka namo Lord God, among gihatag nimo ang tanang dungog ug himaya gahom hangtod sa kahangturan Lord sa ngalan ni Kristo Jesus. Among Ginoo. Amen.